Samot na karon nga na may problema si Tiri na sakit sa heart manang laban-laman gihapon ko. Ako anak kalsaret na lagi. Kapit sa Midares Kwan guys, Palawan. Kaya namin kwaon, kwarta ni mama nga, ipadasi siyang pangumangkon. Diyan guys, sa Midares Prince, kaya gisugo ni mama pakumpara sa tindahan. Nagi diyang ipadang listahan, ang butanganan ni Just Kwarta. O ID sa, o kanang Prince card. Gamay raman yun po niya mga kumprang. Tanaw diyang listahan. Sa kanasay na ko no. Po ni budget. Amo ni siya. Be? Budget size na. Mo ni, siyang nga budget size. Dagi diyang listahan guys. Panay diyang ipang lista dani. Jorituna, Australian Carne Norte. Yung taas ng presyo magyapon. 25 cinta. Ini kung dip lagi yun. Kato laging holiday. Unom. Panggo. 1,024. Kuan lang kayo ang serbita. Sa bikindi naman lang yun. Hala day mga seeds guys oh. Napalam ko matam ng dani, mananam ko dani. Kaya day okra di ah. Lamira ba ning okra sa to ang lawas. Sabi pila ka buok. Tulo ka mo. Dream steak, tulo po. Ang tanaw na diyang listahan. Darita, be. Sanali kuwang. Ilang? 1,300 kapin. $5 kay 55 $. Hi guys, nga namin pangumpra sa isugo ni mama. Nawakado ko nag-episode kinay music. Andiyan mapit sa may ato sa merkado kay mamalit niyo mantika. Kunit talaga lipat talaga di bulbe. Diyan guys, na nami dari sa merkado, diyan na ako dari naghuwat. Diyan rin ato dito kay mantika maputi diyan palitin kanang pakpak na bakay. Karon din na magripak-ripak, patungan ra po na ni mama gamay. Diyan guys, pasalamat day kusta nang tabang ni Tiri. Dagan gadon salamat ninyo guys. Dito ko mabung pasalamat ninyo kada adlaw Ginoo ni bahala ninyo. Wala na? Wala na. Sige, nagpanagod sila kay mag-inuhay na karong September. Sa'yo man ako. Nananday pa yung dakop. Mag-inuhay naman po. Ano sa rin na? Rebates. Para ikaw ba sa mga inano? Pila na isa? Piso, 50 ram ni sa unay. Nurot mo akong i-stop ko kami dala ng Manila, dagan kayo sa karton. Inaw ka dyan dagat to ay kasa. Nalagi nagkaos. Sana nila.
Ha? Lugas? Hindi lang kadyog dagat to, may bawin. Manigingan nga madyo nagtimpo. Lalaki. Uy! Patumoy ka. Mabawra basta Katong muna. dani ko, ningawas man tong tubig dani. Lang ba yaw no? Lalo mo no? Namukot na dyan yun. Kay namukot oh. Namukot. Pero makita gyud na dagkong isda biyo. Kita ka, Diyos ko ano? Buhol. Narabi dagang isda. Linaw kay way bawd. Linaw ni tubig. Linaw ara. Lami kadyo paminawon nagdagat arang ka linaw. At bang raman ni Danis kuan guys, maribuhok. Maribok ba yan at bangan nila? Oh. Pwede na magbangka sa. Pwede ra bang ka 30 minutes daw. Bangkaon. Ta isda to ah. Ulog yung cellphone diya dagang isda oh. Ang gana nang nangilangoy. Na ba kasi nakuha siyang pukot? O man siya napukot. Na di ay. Ngay daghan oh. Tagmay. Oh, binay mga blue oh. Asa? Nabitaw na mga blue nga isda. Ito isda blue. Klase oh. Blue sa. Nanginangakuha si tatay oh. Ayun na, pangsutan. Tanaw na tagan sinakuha ni tatay na isda. Daw, daghan oh. Kanang blue ba? Tanaw na blue. Hindot no. Ay nakuha ni tatay na isda oh. Harapang kaprisko. Gagmay lang. Gusto ko yung isda. Kaysa palitan Pasko ang merkado. Lami na kilawon di ay. Oh. Harapang kaprisko. Kilawon. Una na yung sudan. Kilaw na. No? Wala nagbugoy ng lang si Bay. Nanay ko an. Lapuskan. Kilawon. Harapang kaprisko. Wala na gid pun makuha nila dyan ha. Wala na. Hindi na. Ano gid sa abot na rin ha? Kapo guru sapon kuan. Harang ka blue. Anong isda ah? Wow. Yung kauban mga ito man oh. Nga blue man. Ikaw no. Yaw. Kuya isda oh. Guys, napamidaris kuan guys, pair. Kapit sa midari guys. Lantaw-lantaw sa dagat, pahungaw sa kuan. Gibati. Gibati nga di masabtan. Mara man yang pahungawan dani guys, kaning kaning lugar ah. Diyan muli na pud meron kay kapit to nigpalit og kuan tubig, igura ming gisugo ni mama og kanang papakumpra si jang kuan tindahan. Nakahilak lamang ko naglantaw sa namukot guys, gimingaw kong tatay. Imura man gadyang tatay, patiag nilawasan mura pong tatay. Luoy, jang isda, gamay ra jang kuan. Nakuha. So nabitapod sa bago pa ko dani, o makita ko nga naibangka dani magtambay, magilak ko kay makainomdom po kong tatay sa una nga kanang managat si Jah ato dito sa kanay kagteng sa kanang kandihay mamanay jang panagatan sa unan Jah. Nakaaban ba Jah ko ni Jah sa una managat mo nang makita ko bangka magilak ko kay mingawon ko ni Jah. Jah ta na ta? Ta? Huli na ta? Napit sa minari palitukan guys, tubig. Tubig. Galon. Medyo ba ito nang gibilindahan ganihan? Gusto nang tanap-tanap ito. Moton na nako Bart. Moton na nako. Oh. Kalimot kong pinin ko din ka. Dugay na noon. Ito lingkod din ka. Takuha na dyan kalsadas na lang ito. Pikas na laman, no? Pamaman. Sayang, anong gada pa uwi ng kudyo, no? Pindot,
Guys, tinamis ba guys, nakauli nami. Sabi mga inang ka na, lami aka di isugba. Ano man to? Natukod siguro ni dito na. Saan o, hindi na po na. Natukod ni. Natukod ni. Kani siguro. Ang dali, harap po na. Gaba ay mo hanggi. Building. Wala na, daan ni. Kani may natukod siguro dito. Lalo na magkisa. Building, ano pa na mo ron? Natukod ni, nawala ni Pio. Building, ano mo? Aga din kuan guys, banda ganiha. Ang gibalin sa kuan guys, kaangagang banda. Ang ibuhat ganihang buntag. Nagpasingat ko dani ganihang buntag. Pagduha pa mo yang nabalihin dya. Kuan man na sila kabuok. Tulo man na sila kabuok. Ay kuan di ay napay duha. Para na ibutang sa kuan kaang mangita pa kung kanang naikaanga ang balinan na guys. Nagduha ka banda na diha gibutang. Nanundog ko na tirubi. Wala ka mingkoy, di sa kagikan mingkoy, mapipagulay ni mo mingkoy. Di sa napagkagalaag. Ikaw ha? Lagan kang dako. Haka sila nga mingaw man. Di ay. Ito siguro. Alas mingkoy galaglaag. Dali lamang po siya guli. Sakpan gihapon. Wala. Hindi ka ha. Magtiwas pa ko na nandiyan hapon guys. Nanganggi. Trabaho na nga kuhan banda. Hatong ipang balhin kay. Huwag dito kay kuhan-kuhanan sa kananay manok. Mga bali ang kanagijang kuhan. Dahon. Daan nami guys. So kasa sila nga mingaw man. Ma. Uma. Walagi pa. Walagi mo tubag. Walagi mo tubag. Ge. Aw. Nadi ay. Sabi ko nang layas na mo kay namingaw. Ang tanaw dahil siya kuhan. Palabas na mingaw ang good. May nagtikaw-tikaw. Diyan mo na to guys, hanggang mga gikumpra, gisugo ni mama, kay si mama naman mo ay nagkuhanda ng tindahan na nang gibalik ni Jack kay araw na po si Jay kuhan, baka lingawan, pero iya magajid ng tindahan kay mamagajid na ilang panginabuhian sa una, nilang doon ni Papa. Karon kay busy naman lagi ko guys, kay mag-vlog na ko dyan, mag-edit ko, munang balik na po si Jay guys, siya na po kuhan, maninda, kay rong malingaw po si Jay, na si Jay kuhan ba? Kalingawan, siya mag-minot ka kay naanad na po na siya kuhan, paninda. Ano siya na nagtinda-tinda, ginagmay, madyo na laman, na ay ginagmay, ba na po ya, bantay-banta dyan, di ka laa dyan. Kami ragi hapoy tig pangumpra. Kaya di ano siya pwede maglakaw-lakaw, kay sakitan naman na siya hang tuod. Ginagmay, madyo na laman, na ginagmay dyan, di po magmingaw kay, namang gaji mamalit. Yan na siya siyang kuhan guys. Aldab. Yan na malit day ko daring kuhan guys. Ampaw-ampaw. Mama niyang kananunan sa una sa kuhan. Pagamay pa ko. Nga niyang kuhan. Ampaw-ampaw. Oh, lag na po mingkoy. Ikaw na nakakalagan ha. Mag-building na pa na si Jaron. Kaya na po kasi siyang kuhan tricycle. Diyan naman nang kuhan kay. Diyan na nang ipagrupahan na siyang tricycle kay. Excited na siya mo biyahe guys. Biyahe na siya. Karong tingklasin naman. Karong 20. Busy na. Sige yan. Busy si eskwela. Junjun. Busy sa pamasahiro. Diyan ako. Busy ba? Mag-vlog pa ba ko? Nisay makanahon na ako nga. Hindi na ako mag-vlog. Pero laban lamas gyapon ta guys. Kinsa na naman ni. Trabaho naman ni. Bahala nga ni rani nga ang video basta nalang may ma-upload kadadlaw. Bahala nang maingon nga agahan ka ng mga video kay pabalik-balik. Diyan saan mga dyan guys kay mora mga dyan kinabuhi kadadlaw. Bahala na lang ka na nagipuan o ka nagipuan. Pwede raman po nga di na mo mananaw. O maganin puli. Diyan naman po mo puli. Bitaw guys. Joke ra.
Pita ko tong gay niingon nga kuan kanang po kunog ang vlog kay pabalik-balik diyan sa mga jud ga mura mga jud niyang dili vlog kada adlaw. Kinabuhi na mo kada adlaw sa dilaman og kananay gipuan ka ako. Di na lang ko magpupo kay ansaon man tagaan pamantang kinabuhi isa kananay Ginoo laban lamang gyapon ko vlog lamang gyapon ko kada adlaw balagi ngani rag kanang ang vlog umot na karon nga na may problema si Tiri na sakit sa heart mo nang laban laman gyapon ko guys upload lamang gyapon ko bisag mga ingani ra bisag lit-lit naghang upload gapon naghang upload buntang na na-upload kay tungod sa kananay signal grabing hinaja alas 3 pa ko nagsugod og upload hantod paggabi wa jud na upload pagkabuntag na na-upload alas 7 sa buntag hindi na nagkaparehas og kanang oras sa una tag alas 5 mga jud ko mag-upload kay sa kuan pod kananay signal o kanang tiguan uwan ang signal magwawa ang sigian ang laba guys giyan guys bantugan ay nahilom pagabot na mo dari si mama nananaw ka ng aldabsa na YouTube sa cellphone si mama na ijang kuan guys paborito ni jang tanawonon nandiya guys kanang pasalamat na po ko sa katong day nga tago ka ng Gcash ni Tiri nandiya guys kanang mo larga na silag Manila ugma para magpatambaw sa ijang kasing-kasing. Diyan maura ning ang vlog karon guys kay wa man lagi ko laing ma buhat-buhat kada adlaw. Tiki kaning tingog lagi tiki karon na po ko nakadengeg aning tingog siya. Tiki toko. Ngilo minuon. Yo sabong teko. Namwiti kidani guys ngarang kadake anja. Bisay ra dyan na dyan mo tingog. Dugay na po kuha nakadengeg aning tingog siya. Dakaron, tingog na po dyan balik.